Mayong buntag sa inyong tanan. Karon I will be talking about espirituhanong pagpangandam. In English, spiritual preparedness. So dapat makabaluta nga ang espirituhanong pagpangandam apil ang pagsabot nato kung kinsa atong gipangandaman. Last time nagwali ko about lana sa pagpangandam. So gusto nako nga ato asa siyang istoryahan kadali. What do you mean by lana or the oil of preparation? No? Ang lana meaning mao na siya ang there are three things nga ato ang hinumduman kung unsa ang buti pasabot sa lana. Lana could stand for the Holy Spirit. Lana could stand for your faith, imong pagtuo, or lana will also stand for imong relasyon sa Ginoo. So, ibig sabihin, kung kana ang lana, mao ang Holy Spirit, atong pagtuo o relasyon sa Ginoo, then, nagdepende ang imong kahayag sa imong lana. Nasabtan ko ninyo? So, ikaw ang lampara. Di ba nag-ingon ang Bible nga that God is the potter and we are the clay? So, siya ang maghuhulma o kita ang lapok. So, ibig sabihin, kung kita ang lamp, ang pot, di ba kaysa una atong tanawon sa picture, nga ang lampara is made of clay. So, ibig sabihin kita to, it symbolizes us. So, karon ang ato ang siga sa atong kinabuhi will also depend on the oil nga gitubil nato sa ato ang lampara. Okay? Sa Isaiah 64 verse 8 nagingon, apan amahan ka gihapon namo o Ginoo. Kami ang lapok, ikaw ang magkukulon. Kaming tanan imong mga binuhat. So, kita ang lampara nga gihimo sa Dios. So wala tay siga igsoon kung wala tay lana. So ibig sabihin, kailangan ta pirmi nagsiga. Pirmi ta nagdilaab. We should be fiery, no, sa ato ang pagtuo, sa ato ang pangpangalagad diya sa Ginoo, dapat nagdilaab ta sa atong relasyon. So maskin manilhig lang ka sa simbahan ng alagad na dili pasabot nga magpastor gyud ka kay bago ka nang alagad. No. Kana bitang unahon nimo ang Ginoo, nangalagad na ka. Ibig sabihin maskin pa nag-arrange ka lag chair, naglimpyo kag kasilyas, naglabay kag basura sa simbahan, nangalagad ka sa Ginoo. Even ang imong tithe, when you give your 10% in obedience to God, it is pangalagad. Nga naman, giuna nimo ang Ginoo. It is your obedience to God. Your worship, your form of worship. So, ibig sabihin, mag-ampo. Tabak-apan na to, baka hinumdum mo atong nagwali ko about the 10 virgins, nga ang 5 ka dalaga, nangandam yun silang extra lana. Unya, ang 5, danghag kayo na tulog lang. So it symbolizes na kita ba sa atong spiritual life, usay magtulog-tulog lang ta ba, relax lang ta kay sa tanan. Kanang makaingon bitaw ka nga, di pa bitaw mo balik ang Ginoo, kadugay na anang istoryahan na, wa man gyapon mo balik ang Ginoo. So, feeling nimo luwas ka na. Luwas naman ko. I will surely go to heaven. Ayaw kumpiyansa igsoon kay naamang good tay word of God nga nag-ingon nga Philippians chapter 2 verse 12 to 13. Work out your own salvation with fear and trembling. For it is God who works in you both to will and to do for His good pleasure. Sa Bisaya, paningkamuti ang inyong kaluwasan nga may pagtahod ug kahadlok sa Dios. Kay ang Dios mao ang naghatag kanato og tinguha og katakos sa pagbuhat sa iyang kabubuton. So, ibig sabihin, maningkamot ta with fear and trembling. No? Nga dili lang nga, okay ra na, mga ilang kupasaylo niya. Kabalo ka ba that the Bible says, every time talikdan nimo ang Ginoo. Og magpakasala kag usab, imo siyang gilansang og balik. Og imo siyang gipakaulawan. So, ang iyahang kamatayon, di baliwala nimo. Because, gabalik-balik lang ka sa sala. Did you know that Jesus died for your sins? And He hates sin. Nga naa sa imuha o sa akua. Nga naman, He died for that kay maunay makabira sa atua to go to hell.
So ngano pa man nga magsigitag pakasala when Jesus has already died for us. Amen? Now, kinahanglan nga magsiga ang imong lana permanente. Okay? So how? Ang imuhang relationship with God, in-nurture nimo na. Continue to go to church every Sunday. Listen to the Word of God. Read the Bible. Pray. And then, continue mga lagad ka. Kung na may prayer meeting sa inyong church, go. Attend. Kung na ay mga kalihukan sa simbahan, or mga LG group, mga family group, or mga whatever, G12, join. Diba? Kaya para ang imong lana, mo to extra nga lana nimo. Amen? And then, the Holy Spirit, magpatubil ka sa Holy Spirit. Holy Spirit, fill me, Holy Spirit, with your power, with your anointing. I want to have a powerful life. Makita na nimo ang mga tao gani nga na mga extra lana, ang siga ba, gadilaab gid sila diya sa ilahang kinabuhi. Nga masin unsa pa kalisod ang ilahang maagian, mga challenges sa kinabuhi, no, nagsakit ang anak, lisod ang kwarta, no, na lay off sa trabaho, but dili sila matarog because they know asa sila nakakapit. Diba? So sa atong spiritual preparedness, the only way for us to be prepared is to keep our lamp burning. Mga igsoon, that's just our nuggets for today. God bless you all.